Og atong palakpakan ang atong mga lideres nga wala nagpasagad ka na to, ha? Nga gihimo gyud mga igala ang tanan nga mamahimong limpyo nga panggobyerno para sa katawhan sa Davao del Sur. Og ang atong kaugalingon, of course, atong pasalamatan, atong palakpakan. Maayong udto sa ato ang pinalanggang gobernador sa Davao del Sur, amahan nato sa lalawigan, Governor Douglas Cagas. Salamat na sab sa good news diya sa Kiblawan Gob, ha, atong isgutan karon, ha. Aninyo diya sa mga taga Kiblawan. Good morning, ha. Especially diya sa may New Sibunga, Kiblawan, Davao del Sur. Good morning, kaway-kaway. Sa atong busy gobernador, nga busy yung kayo. Mark Cagas, sir. Good afternoon, sir. Sa atong kugihan nga kongresista, Congresswoman Mercedes Cagas, Ma'am Didi, good morning. Good afternoon, di ay, ma'am. Padayon sa paghatag og pagtunol og mga relief goods ngadto sa ato mga bakwit, no, sa mga very affected areas sa Davao del Sur. Nagyod si Congresswoman diha kauban kanunay ang PSWD sa pagpanguna ni Ma'am Gigi Lano. Ma'am, good afternoon, Ma'am G. Ang atong mga walay kapoy, nga mga staff ni Ma'am Gilano sa Provincial and Social Welfare Development Office. Maayong udto sa inyo diha. Siguro na pa mga nang ripak karon diha sa may Tabliso Gym. Mausab din na naa sa buhatan sa PDR ni Christopher Tupingtan ug sa mga staff niya diha sa PDR. Mao na sila ang nagsanib puwersa sa pag-distribute sa mga relief goods ngadto sa mga bakwit. O katong sa gingon ni Governor Cagas nga bag-ong team nga motutok atong wala dili mga bakwit, no, atong mga second priority nga nalang silang balay pero diha natulog sa ilahang tugkaran, nagtrapa lang sila. Second priority na sila, dunay team nga gimugna si Gov alang sa mga second priority victim. Good news yato isgutan karon mga igala diha sa may Barangay New Sibunga sa Kiblawan, Davao del Sur. Gipasiminto og karon humanan giinagurahan na kagahapong adlaw ang 510 meters na road concreting na nagkantidad mga bay og 6,250,000 pesos gikan sa Provincial Government of Davao del Sur through the leadership of Governor Douglas Dodo Cagas. Kagahapon dito nagmalipayon kaayo, no, ang mga katawhan labi na sa mga makabenepisyo gyud sa simentalong daan sa pagpanguna ni Kapitan Hilario Ramiscal. Maayong udto si mo diha Kap Hilario, ha, sa New Sibunga, Kiblawan. Tungod sa lain na usab niya maayong proyekto na makahatag og kalambuan sa imuhang pinalanggang barangay diha, Kap. Kung ikaw diha Kapitan Hilario nagmalipayon sa gipang hatag nga mga proyekto sa administrasyong Cagas, ang imuhang gibating kalipay i-express ka na sa imong mga constituent aron mabati nila ang importansya sa maong proyekto. Diba, Kap Ramiscal diha sa Barangay New Sibunga, Kiblawan? Ikaw na mo relay sa imuhang mga constituent na siguro na uban wa masayod kung unsa ka importante, unsa ka nindot ang maong proyekto, ikaw na unyay bahala diha. Unahan na nato ni Kap, unahan na nato ni kay mahirap na magkalisod-lisod.
May man nga ma-appreciate dayon sa katawhan diya sa may New Cebu nga sa Kiblawan ang importansya sa mga proyekto labi na ng mga kalsada kay mauni ang lifetime nga project ba no? Nya mulungtad hangtod pa sa umaabot nga henerasyon. Oo. Para kanang atong mga constituent Kapitan Hilario, masayod na sila o pag-abot sa panahon, masayod na gyud sila. Pag-abot sa panahon kap, you know what I mean? Sayod na sila kap, di na sila madala. Salingla og bakak sa politikang hugaw dinha sa. Ayaw ko sabihin ngayon kap tinabangay ta ni Kap, kita mo'y magpasabot, no? Kay og sa tinuod lang sa pinilusupong istorya. Kung dili butangan ni Governor Kagas na diha, magmantener gyapon mo anang pangit nga dalan diha. Diba? Unya kay kinilaging tarong nga panggobyerno dinhi sa Davao del Sur, maog yun ay atong isulti para maabot sa mga alimpatakan sa tong mga kaigsuunan nya tinarong gyud ni. Diba? Tinarong gyud ning gobyernohan ni sa Davao del Sur. Wisik-wisikan yun nato ni Glaway Kap nga mahibal-an sa itong mga constituent diya sa New Cebu nga kanang 510 meters diya nga dalan diya sa Purok 3 sa New Cebu nga gipasiminto na sa Kapitolyo pinaagi ni Governor Kagas. Pahibalo yun na nato Kap kay lisod na kay na diha Kap. Alam mo na Kap. Oo. Naabay gihapoy mga kunay no. Onya gawas sa mga kunay daoton ang imahe sa maayong proyekto. Ang kalsada unsa boy ikadaot nila ng kalsada god? Unsaon gud nila pagdaot ang imahe sa kalsada nga proyekto nga gipasiminto? Sulti lang kay ato ng lukuton. Joke lang na no. Doon ay mga daotang mga elemento. Mga karunda. Pag maghimo ang Kagas og simento, moingon nya nung unahon daw na nga daghang gipanggutom. Pag muhatag ang mga Kagas og gining gym, ingnon nga makaon baday ng gym o tanawa atong linog na puno man lagi. Kang kanang moingon nga makaon baday na mga tunto na sila kapitan. Mga tunto na sila. Nganong pangutan-on pa man ang mga katawhan nga makaon baday ng gym, makaon baday ng barangay hall, makaon baday ng kalsada. Nganong ipangutana man ninyo na sa mga tao nga kabalo man sila bakal og simento na. Di man yun na makaon. Pero unsay gamit anang mga kalsada, mga barangay gym, unsay gamitan ni ana? Perting daghana. Diba? Unya, pag musulti kag kung kaon may ginahuna ninyo, doon na may social welfare para sa atong mga indigent. Doon na may social welfare, doon na may PSWD ang Kapitolyo nga mao'y mututok sa mga gipanggutom na to nga mga kaigsuunan. Kana man na, dili man tanan, ipalit na lang yun na to, tanang bugas-bugas na lang yun tanan, way proyekto hay, nabuang na. Nabuang ng gobyerno. Sige takaon, halos ipang, daghan na lang kay taglamaw, kay mo may gusto nila, makaon ba rin na makaon, sige makaon, kaon regionahon na, sige, pilusupuhon na to busog na kay ta, daghan na kay taglamaw, suka-suka na ta sa kabusog, pero ang atong kalsada, perting abuga, perting lapuka,
Peting initas tong barangay, wala tay kapasilungan, wala tay barangay gym. Walay tribal hall, walay ospital, walay tarong ospital. Oh. 'Di ba? Kung walay tarong ospital, unsaon pag-ayo sa mga pasyente? Oh. 'Di ba? Reklamo man mo bisig ipadak-an na ng gobernador kagas ng provincial hospital, sige gyapon reklamo ni mga taga-Pikas. Way labot tong mga bright o katong mga nakasabot ha. Kani mga taga-Pikas ba? Reklamo nga puno. Puno man gyud. Puno man gyud nang gipadak-an na. Gidungagan na building diha. Puno man gani gihapon. O nya og dili na dungagan kay kaon ra gyud nahuna ninyo. Moingon man mo makaon ba ng mga building. Oh. Unsay mahitabo? Napuno gani nga gidungagan ang building. Reklamo na pod mo. Oh. Post dayon mo social media. Banat din mo sa radyo. Well, mga bay ha. Kana sila no, mga klaseng tao nga kanang kulang sa pansin. Kabalo naman tanian na. Kining nonsense na gyud kay ang ilang mga banat o ang ilang mga birada. Kung sa NPA pa ni sila no, wa na ni sila bala, wa na ni sila ikaharong nga musukol pa sa gobyerno. Wala na ni sila. Paubos na. Pahina na ni sila. Nagkahinay na ni atong mga kontras politika kay sig pangatake, kay sig pandaot sa mga kagas. Nagkahinay ng ilahang pwersa karon, ha? Pero inig abot sa eleksyon, mag-organize mo po na sila. Mingaon po taon na sila sa ilang pangwarta, oy. Nya kini ato ang pundok may gala, wa ni maanad anang pangwarta. Ang naanda nato kining simple og tinarong man nga trabaho, tinarong panggobyerno. So okay lang sa ato, di ba nga way kwartahay. Pero kana sila napundo man na sila ron. Akong nasayran. Daghan karon ang paatik-atik kang Mayor Joseph Cagas, pero sa akong nasayran baguhay pa lamang, wa man day ni dawata. Wa man day dawata sa mayor. Hangtod kanus sila mag-atik-atik diya ka Mayor Joseph Cagas. Nagka-istorya mi di manggiday mo dawaton. Agoy. Di man day mo dawaton di ay ni Mayor, ha? Ngano bitaw katong eleksyon pasagad buka na inyong mga baba.